Nih. Manong mga Kevin na ajay. Paninubra di barangay hall. May pataisim na. May takatawa na. Tigampay ti batuta. Na, sure. Marami nung Kevin. Tama ba? Tara ngayon. May pamanubra dita. Nagtinda sa nadamag mo. Andiyan na eh. Na. Nakita na ka, napalabasan na ka na ni Apo ka. Di ka lang di dyan. Nga nakabantay yung storyo. Malagi mo. Yan man. Kuwan mo nung Kevin. Nga nakastoy ako dyan eh. Sama storyo. Pinaiyaban na. Nga. Umay kanto man di ko ah. Barangay hall no bigat ta. Pagpatangan taman no kaya mo sumrat na tanod. Ay, so bakitan mo nung Kevin. Ang ko na karajista ni. Wala. Siyempre. Pamataan tayo tanong. Wala. Kaya di jay. Kawat patang nagtatay. Kasi ti kuha na. Ubraem. Dapat makapakita ka ti. Dahil napintas nga impluensya dahil ti kuha na. Ti dapat makapakita ka ti. Di ako na tayo. Malagipon. Basta ti bagbaga na. Makapakita ka ti nasayaat dito barangay tayo. Automatic tanod kan. Una na. Wala na ka naman nung Kevin. Sumaldo na test ni. Bakanyam ka. Hindi nabuto dito. Hindi. Nih. Hindi ay. Nih. Dobing di jay mo nung Kevin. Ya, hindi di ay. Pagkitaan. Kaya nga ta. May lasin no. Hindi ay. Jakord na malasi man nung Kevin sino ay ngopin. Tayo. Mapukaw sa amat. Lamat mereka. Nakakaasi sila. Nih. Nih. Nung Kevin. Tubing. Dito. Arjeni. Piman. Belum ta balong. Belum ta. Di pago ni man nung Kevin. Songbat kita man. Dito. Kita nih jero pa na. Belum ta balong. Awan sigang. Sos. Oh, kesang ta rin just ni. Nayaw awan sa amat ni man nung Kevin. Sabay. Agak asut. Oke. Apa ya? Yung problema. Hey, yo. Pulos ang guni. Oh, kinana. Makapadanag test tol. Lalo ka, sumurga ka makakatahanod. Tulungan ta. Nagagapam na nakang. Awan si ka, nga sumumbat. Talaga pulos. Yang arden, nakata. Pag tina tayo ito yung Ta. Tumulong.